Ay, may buntag sa tanan, no. Karong adlaw, perting daghan nagdunggo. Kay maayo man ang panahon gabi eh. Pag ang mga nanunggo tanan diri, puro mga pambot. Halos-halos puro pambot na dunggo. Tanawan ninyo, ako ipakita ha. Gikan didto anto dire kana tanan kana mapambuta na hantod sa tumoy kumutuo mo sa dili ang ilahang mga kuhaan na puro lupoy. Lupoy gikan sa atubangan sa bula sa diri sa Peaceport o dara puro na lupoy. Grabe no. Sa kadagdagan mo dunggo puro pa jud lupoy. Panawar ko no pila ka bangka na oh. Na puro na lupoy ang karga. Pero abi niyo unsa ang kapait karo mutaga sa kadagandaghan na nunggo. O tanawa sa kadagandaghan na nunggo. Kami pa jud ang walay dunggo. Pero sige lang. Masig naa pa din maabot kay sayo pa man. Tanaw na nato kung napay maabot. Balaan man niyo ron basta mudagan-dagan na gani ko. Wala na, amuan na ng dunggo. Pero sa karon atos ang agwantahon. Magtanaw sa taas sa atong dili ato ang isda. O pagtugtaw na dunggoan na may duha ka bangka. Nya kaning isa dako man ning isa. Munang wala sa kumutabang diha kay naa pa man gyud isa ka bangka didto nga naabot nga gamay. Ako sa nang hatag sa mga kauban diha. Kay didto ko ni duol sa bangka nga gamay. O mao ni siya. Likod aning green nga bangka, mao to ang akong agwaon. Kaya tulo man ang kabanyera. Siyempre, dali-dalion jud na muna kay udto na. Kaya pag kumanan eh, mutabang ko dito sa dako. Papansin ninyo, ulayo tagamay kaya itong kameraman, madlo po siya muduol ito kaya basi mabasa ang kamera. Maulang biyan itong gamit niya katakusgan. Mao to manikat-kat dito. Muna dalion na to na kay medyo na ulihi mo guni sa dunggo. Ya, siyempre pag ulihi kag dunggo diri mabitin jud kag presyo. Muna ato jud sa paspasan sa gamay ra na siya kay pag-abot dito i-display para ba na di ba na ingon pag-abot dito mahalin dayon kay gamit ang kalaban. Moto gisob na sa kutuban itaw na kung anak ka magsaka dire. Siyempre kay gamay ra man to, mao na nang gihatag. Sa gamay nang gihatag makapalit ka bugas ana. So dili lang sa tama na tong video. Kita-kita na pud ta sunod ko. Dagan salamat.